ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Padayon natong ipangaliyang adto sa Ginoo pinaagi sa atong patron Santiago Apostol ang kalinaw sa kalibutan, ang kalig-on sa pagtuo aron makabatok kita sa tanang mga tentasyon sa kadautan. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa pagpamalit aning ato mga raffle tickets aron matuman ang atong kasaulugan sa pista o sa ato mga proyekto. Hatagan unta sila sa Ginoo usab sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Special sad natong ipangaliya ang kapahulayang dayon sa mipanaw nato nga auxiliary bishop si Bishop Emilio Bataclan. Ang iyang paghatag siyang kaugalingon sa pag-alagad sa simbahan gantihan unta sa way katapusang kalipay didto sa langit. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, agaka og panalipdi ang imong katawhan og ihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Napulog 8 ang panuigon ni Joaquin sa paghari niya sa Huda, ug naghari siya sa Jerusalem sulod lamang sa 3 ka bulan. Si Justa maoy iyang inahan, anak ni Elnatan nga taga Jerusalem. Dautan usab ang iyang kinabuhi at tubangan sa Ginoo sama sa iyang katigulangan. Niadtong panahona misulong sa Jerusalem ang kasundaluhan ni Nabucodonosor, hari sa Babylonia, o gilibutan nila ang syudad. Si Hari Nabucodonosor miadto sa syudad ug miampo si Joaquin kaniya, ingon man ang iyang inahan ug ang mga opisyal sa kasundaluhan, lakip ang mga prinsipe ug mga opisyal sa palasyo. Gibihag siya sa hari sa Babylonia sa 8 tuig sa iyang paghari ug gidala usab ang tanang bahandi sa templo sa Ginoo ug sa palasyo sa hari. Gipamuak ang tanang galamiton nga bulawan sa templo nga hinimo ni Salomon, hari sa Israel. Nahitabo kini sumala gayud sa gipasidaan sa Ginoo. Gibihag niya ang tanang mulupyo sa Jerusalem, lakip ang mga prinsipe ug ang mga isog ug bantugang mga tao. Napulo kalibo silang tanan, lakip ang mga taong batid sa paghimo
sa nagkalain-laing butang ug ang mga platero. Ang mga kabusra gayoy gibilin. Gibihag ni Nabucodonosor si Joaquin ngadto sa Babylonia, ingon man ang inahan sa hari ug ang iyang mga asawa ug ang mga opisyal ug ang mga kadagkuan sa nasod. Gibihag usab niya ang 7,000 ka maisog nga mga tawo ug 1,000 ka tawo nga batid sa pagpanggama sa nagkalain-laing butang ug ang mga platero. Silang tanan angay mahimong sundalo. Ang uyuan ni Joaquin nga si Matanias maoy gihimong hari ni Nabucodonosor ug giilisan ang iyang ngalan ug Sidikiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwasa kami. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwasa kami. O Diyos, ang mga nasod miabot ngadto sa imong kabilin, imong gipasipadan ang imong balaang templo, ilang gigunob ang Jerusalem, ilang gipanghatag ang mga patayng lawas sa imong mga sulugoon, ingog kalanon sa kalanggaman sa langit. Ang unod sa imong buotang mga sulugoon, ngadto sa mga mananap sa yuta. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwasa kami. Gibubo nilang ilang dugo daw tubig libot sa Jerusalem, ug walay usa nga maglubong kanila. Nahimo kaming talamayon sa among mga silingan, giyamiran ug gibugal-bugalan sa nanaglibot kanamo. O Ginoo, hangtod kanusa, mapungot ka ba kanamo? Hangtod sa kahangturan, mudila abang imong kasilag, ingog kalayo. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwasa kami. Ayaw hinumdumi, batukan namo ang mga kalapasan sa nangaging panahon. Muabot unta ka namo ang imong kaluoy sa walay langan, kay nabanlod kami sa kahiladman. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwasa kami.
kaninyo Mana usab kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios og pinaagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa ug naghimo kami daghang mga milagro? Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong makasasala. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa bas. Sa dihang mibundak ang ulan og mibaha ang mga suba og ang hangin mihapak og mikusukuso niadtong balaya, natumba kini og naggunob. Sa pagkahuman ni Jesus og sulti niini ang nining mga butanga, ang mga tao natingala sa iyang pagtulunan kay giubanan maggahom ang iyang pagtudlo og dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ergo ikaw o Kristo. Gisgutan sa unang pagbasa ang hari nga mihari lang og 6 kabuan. Aw 3 kabuan ba to? 6. Pila to? 6 aw 3. Unya nikuyog sad niya ang iyang mama nga gitawag sa dautan og binuhatan, og mao to'y sinugdanan nga ang nasod sa Israel nabihag sa nasod ni Nabucodonosor tus Babylonia, o purting grabihas ilang pagantos. Naguba pagyud ang templo, nabihag ang mga lig-on nga mga sundao, o nagunob yun ang gingharian sa Israel. Nganuman kay ang mihari mauman ang dautan nga hari. Kumusta man ang atong Pilipinas karon ang naghari? Unsa man, buutan o dautan? Mailhan na nato ang buutan nga hari kay lig-on ang baruganan niya, lig-on sad ang atong nasod. Samaan ning unang pagbasa, mura ra gid silag gipapha. Libutan sila, why resistance? Pagsud Diyos hari nga si Nabucodonosor, ni ampo dayon sila, ila dayon gisurrender ang ilang baruganan, ang ilang Ginoo, apil na ang tanan nilang katawhan. Ang atong nasod karon muragi daog-daog sa kahigayunan o sa sitwasyon. Dali kay tang matumba sa atong mga baruganan, labi ng atong mga leaders. Muna daigo nato ang baruganan sa pipila nato ka mga leaders sa nasod, sa gobyerno, nga lig-on og baruganan, nga bisag mapriso, di gyud mausab ang baruganan. Labi na gyud baruganan batok sa korupsyon, batok sa mga inhustisya, batok sa mga illegal nga mga buhat sa atong katilingban. Muhisgot ag pipila
Ambot nausab ba ang barugana ni Pastor Apollo Kibuloy? Nausab ang iyang baruganan? Giguba man tong iyang kingdom, niya gipriso siya karon, ni surrender ba siya sa iyang baruganan? Nakadungog mo? Oh, so check siya, ligon siya baruganan. Si Kuan, ang mga dilaw, mga katubang mga yellow sa una, ligon bag baruganan. Sige man to sila ralis una nga Marcos kawatan, Marcos diktador, never again. Karon nausab ba ilang baruganan o tanaw nako nausab kay wa naman sila mag-rally against sa Marcos na katuontang kawat sa una sa administrasyon ni Marcos Sr. gamay ra ka ito murar tog sinsiyo ikumparar sa nawa arong kwarta kaning panahon sa administrasyon ni Marcos Jr. Dili ko moingon nga siya ay nangawat, pero tungod kay siya may hari nato, siya gyud obligado nga mosulbad ani. Nya mura mag napasagdan trillions man sa una ang iyang papa, millions raman to, ambot niya abot ba katog billion, murag million ra to, karon trillions man. Nausab sad ang baruganan sa mga yellow hastas mga pink. Kumusta man ang baruganan sa mga Duterte ni Rodrigo Duterte, Sara Duterte, iyang mga igsuon o iyang mga gitawag nato DDS, diehard Duterte supporters, nangausab ilang baruganan, labi na gyud ang mga leaders. Akong tan-aw murag wa mausab na priso si President Duterte ron dito sa Dahig, more than 1 year na. Wa gyud mausab ang iyang baruganan nga niingon siya, why jurisdiction ang ICC aning akong kaso. Niya si Sara Duterte atong Vice Presidente giatake na gid siya maayo, left and right, top and bottom, hapit tanan nga mga dagko nga mga politicians karon nag-unite na against niya. Musmile ra gid siya. Guwapa lang yapon tanawon. Wagi usan ninyo dinhi makatupong sa kagwapas atong Vice Presidente tingali, no? Iling nga imong tupad ina katupong ka sa atong Vice Presidente. ang ako untang ma-imagine ba kana bitang atakihon kag maayo, ibas ka sa social media, kaso nimo nagpatong-patong, di apay impeachment, di apay mga suod nimo una nga karon ni kontra na nimo. Ang ako jung ma-imagine nga makita na kong naong sa atong Vice Presidente nga haggard ba kanang haggard, way tug, unya guol kaayo, nya magsigig ingon tabangi ko ninyo. Na-touch kay ko sa gibalita nga kadtong gipamusil nga mga estudyante didto sa Leyte. Ang biktima ato, ang ginikanan ni padag mensahe sa social media man tingali to or diinto niya gi-address nga bisag tawagan lang ni unta ni BP Sara, igo na namo nga makabati mis iyang tingog. Kay pertigid nila nang yung bugata sa ilang gibati. Wa man sila mangandoy nga makabati sila sa tingog ni President Bongbong Marcos, nya si Romualdez atong speaker taga Leyte man gina, iya man ang baluarte dia. Wa man sa sila maingon nga mutawag unta namo si former speaker Romualdez. Ang ilang gipangandoy nga mutawag unta bisag tingog lang sa Vice Presidente nga mangumusta namo. Ang resulta matud pas balita, alas 5 buntag ni abot si BP Sara didto sa balay sa namatyan. O gibisita niya ang usa alas 5 buntag, niya ang lain na sang namatay, iyang gibisita og alas 6 sa buntag. Personal nga gibisita. Way kahadlok. Niya naa ang iyang gugma, mausad ang iyang gibuhat didto adto ni Rene sa tingan ato katong player nga taga Agusan del Sur. Bisita gyapon siya, naa siya time to console
Kana bang mga leader nga naay time to console the members? Ligo nagbaruganan. Lisod na ingon ana. Kay mo ingon man jud ka, muadto ka dito nga kon ako gani diri. Kabuang na magani kog atiman. Ana ba? Sa una, dito pa ko sa San Vicente nga parokya, sobra 20 ka mga parishes and communities nga naghimo dito special collections in my 6 years, mga special collections nya ang project sa nato dito 40 sa giyong daghan nagapunga-punga tag atiman gani nagdam kay ko dinhig 70 million nga utang. Sige pa man tagbayad ana karon. Nya ang nahibudngan dito sa kuan kanang mo mission appeal, di man jud ko mo balibad, i-arrange raman. Hapit kada buwan na agi mo mission appeal nga parokya. Unang hibong sila, Padre, daghan man di kanagong ini kadungog nila dito mag-mission appeal sila nya mingon sila nagkinahanglan lagi mi ani mga 500,000 nya inig humana nilang sulti ana inig announce na nako sa panginahanglan dito nga nagkinahanglan tag 20 million nagkinahanglan tag 5 million apatay bayron nun nga 3 million mingon ko sila ighuman huy Pader uy wa ra man dinis kumingking ang among panginahanglan nya nganong nidawat pa man kanamo nana. Kamo ba og wa na mo'y bugas sa inyo nya wa na mo'y hapit kaon na pagid mo'y utang mopalit pa ka mo raffle ticket na wa na nagkabuang nagtubag kana bang usahay manggod kon kana bitang huyang ta nga pagkatao huyang atong pagtuo dali kay tang ma-attract sa atong kaugalingong panginahanglan nya din ata kakita sa panginahanglan sa uban. Mao na ron ang kahuyangan sa atong mga pipila ka mga government leaders. Nanginahanglan sila kwarta. Yes, kitang tanan mga Pilipinos nanginahanglan kitag kwarta. Kitang tanan, hasta ako. Pero nganong nangawat man sila, aron lang yun isatisfy ang ilang panginahanglan sa kwarta. Wa sila maghuna-huna, unsay bation sa labing ubos nga mga Pilipinos. Nganong nangawat man sila? Dili ra ba ginagmay? Dinagko trillions. Atong kapwa Pilipino, atong kawatan, maynta sila. Ako, mas mudaig pa ko ana tingaling ka ng unsa nang lugar diha nga kanabitang mga seaman nga magbiyahe unya unsay tawag ana kanang mukatkat sa barko kanang pirata. Mas maay pa ng mga pirata kay ang ilang kawatan ang muagi kanang dili taga-ila. Kita ang atong mga opisyal sa gobyerno ang gikawatan ang mismo nilang kauban sa nasod, ilang kadugo, kapwa Pilipino gikawatan mga pobre, mga estudyante wa nay klarong classrooms, mga farmers wa nay klarong farm to market roads o mga fertilizers o mga equipments, ang atong mga sapa o mga dagat wa nay klarong flood water control mo nang gipangbaha na ta, ang atong mga masakiton ilang gikawatan pinaagi anang pagpanguha anang kwartas PhilHealth. Di maluoy naratol sa ilang panginahanglan pariha aning hari dinhi sa atong unang pagbasa nga si Joaquin or Joaquin ug ang iyang mama nga ginganlag ni Hosta. Ang ilang panginahanglan, ang ilang kahadlok maunsa sila ilang gisurrender diretso ngadto sa hari na apil in tawag kabihag ang tanang mga tawo nga under nila nga wa gid unta to mo surrender kay do naman toy 7,000 nga mga isog nga sundao pero naapil kay ilang hari o ilang rayna ni surrender naman og naguba ang ilang templo na wagtang ang ilang place of worship tungod sa mga leaders nga huyang. Muna si Kristo niingon diri sa atong ebanghelyo, dili tanan mag-ingon ako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit.
Dili sa tanan nga magsigig ingon ang mamatay ng dahil sayo, di barong pagyod nga, di ana-ana pagyod dito, mo kontem pagyod nimo, kung dili ka mo anas imong kamot, inigkantas bayang magiliw kuno, unya mga kawatan day kaing dagko sa atong nasod. Ang mamatay ng dahil sayo, sila di ay mo inipatay sa atong nasod. Di barong pagyod na sila. Mas mudaig pa ko aning ni as squatter area nga hapit way balay nya manglabni anang pitaka nya mudagan nya mutago dayon sunod semana na sad manglabni. Kana sila di barong naglingkod, mga tahor kay tanan, mga tinahod, honorable ang tawag, honorable, pero they did not honor the flag of the Philippines. They do not honor the sovereignty, and worst, they do not honor our constitution. Di na sila daghan, pero mauna ron sila nagkupot sa gahom, mga way baruganan. Lupig ta sa ubang nasod, nga ilag yung yakan o pakamatyan ang ilang prinsipyo, ang ilang soberenya. Look at Japan, look at Singapore. Ang karon Vietnam is rising very fast. Thailand o uban pa. Korea. Moingon ta, sayop man na sila pader. Pader, di man na sila Katoliko. Sige, dili Katoliko. Sige, ino na to ang Iglesia ni Cristo, dili Katoliko. Pero tanawa karon kapila na sila nagrally against transparency, against aning corruption. Nya karon gihulga sila nga gunubo na sad kuno ang ilang sa tingan to katong ilang pinakadako nga sentro dito sa Quezon City to am nang ilang nang center nila murag og sa ato pa na dinhi murag sa may ato ni cathedral. Gunobon kuno. Yan unsa may gitubag sa mga iglesia ni Cristo in relation to this kaning panghulga sa gobyerno nga lusubin sila pareha kuno atong KOGC dito sa Davao nga gibungkag nila ni General Torre. Adi pa matutingi siya general na ba to siya? Ang ilang tubag dingon sila, we act as one body. Kung ang usa masakitan, kaming tanan masakitan, we will act as one. Barog sila, ligon. Prisuhaming tanan, patyaming tanan, kaming tanan. Pero di gid mi mo submit sa among gibarugan nga doon nagidag kong kawat nga nahitabo sa atong nasod. Kung ato ning i-relate sa atong pagtuo mga igsoon nga Katoliko, kining sala lingiyay mong tupad ing na ligon ka batok sa sala. Ako ra ba kanang mangumpisal nako? Ako ginang koreksyonan. Dayog ingon, pader, nakakumpisal ko, akong last confession, atong niaging tuig. Sa may imong mga sala, kung pader, di magita kapugong, makapamalikas kita, di magina mapugnan, makapamakakta, di gina kapugnan, makatanaw tag mga laway, di gid kapugnan pader, usahay, masuko ta, di kapugnan pader, usahay. Nakuhunong sagod, mangumpisal ka, siya, naku nganong sige makaingon di mapugnan. Unsam di tumong aning imong pangumpisal? Ay na lang pangumpisal ug moangkon ka ng daan. Pildi naman kan daan sa sala. Pag ingon nimong di man gyud mapugnan, di man gyud malikayan, di man gyud mapugnan, imo naman gid justify daan ang sala. Grabihan nimo no. Nya ni duol kas Ginoo nga way sala. Niduol ka sa sakramento nga makawagtang og sala, nya nag-ingon na kadaan di man gyud mapugnan. Mura ra sad kag leader sa Blue Ribbon Committee nga mao'y mo imbestigar kunuhay sa mga anomaliyas gobyerno nya di man gyud kapugnan, mangawat man gyud ta, di man gyud kapugnan pero maghiring-hiring lang ta, pero di man gyud kapugnan, mangawat man gyud ta, di man gyud kapugnan, makorupsyon man gyud ta. Mura sa kag naas NBI nakunuhay investigator nya di manggid kapugnan, di magina masakpan ang mga dagko, di manggid kapugnan karilang mga gagmay mo'y atong prisohon, karilang mga gagmay mo'y atong lutoson, di manggid na kapugnan, di manggid na mapiog nato na mga dagko. Ni surrender na kadaan isip investigator.
Ay na lang pag-imbestigar. Ayaw na lang pag-apil-apil diya. Mo nang kana rong atong gagunit ana rong atong kaning kuan kunuhay, impeachment court. Kadaghanan ana nila dunay mga kaso nga gi-accuse po sila wa imbestigahe. Kasagaran sa atong Congress nga nag-impeach atong Vice Presidente, gisulti na sa daghang mga accusations nga wa imbestigahe nga sila usab ni participate ngadto sa corruption sa flood control ug uban pang mga corruptions. Daghan kaya ng mga congressman katong 250 kapin nga mipirma sa impeachment ni BP Sara didto sa Congress. Daghan adto nila nanana sa social media giproklamar man gyud ni Ping Lacson, Senador Ping Lacson nga naay 60 kapin nga mga gitawag lang kung sa pingaton lang kontratista nga mga congressman na kontraktor sa gono. Pero wa imbestigahe. Sa Senado sad kana sila Erwin Tolpo na mention ba yan na Erwin Tolpo, Vicente Soto, uban pa diha. Na-mention man na sila nga gitagaan na silang mga malita atong 18 Marines. Wa imbestigahe. Si BP Sara giimbestigahan anang iyang kuan kay doon na sa ni-mention niya. Kadto sila si Madriaga o ni-mention niya. Mao giimbestigahan dayon. Pero di ay gi-mention sa 18 Marines, gi-mention pa ni Saldico, gi-mention pa ni Gutesa, wa imbestigahe. Unsa may tawag ani? Mao na gitawag og selective justice o di manggil kapungan, di man ta kapiog anang mga kuan. Ano ba? Compromising. Mo na ningon si Jesus, nagsigi mo ingon ako Ginoo, Ginoo, pero wa ninyo praktisa ang akong mga pulong, mura mog taong buang-buang nga nagtukod sa inyong balay dihasbas nga inigigo sa bagyong Tino, paphamong tanan. Pero kadtong balay nga gitukod gyud bato, bisag damagan patus bagyong Tino, katong baha nga kusog kaayo, mubarog dito nga ligon. Nay balay diri dapita sa may basak man tingali na dapita o pado bagal nga ba na. Katubang nas taliwa sapa nga ang sapa kusog ay diri agis pikas kanang sapa bas gimbal na niguba sad sa atong nganing Virginia. Dit naagi na atong katong naitindahan kanang dapisdahan mo to sa nangguana nga makita gid nimo paghumas ko ang ang gapno di ay agi diri siya gid na mura sa nataliwa siya sa dako kay sug sa sapa pero pagkasunod adlaw naninda na sad siya nganoan namingaw ang tanan nga guba sa Virginia guba pero siya pagkaugma naninda lang gyapon nganoman lig-on siya og paril iyang kuanandaan iyang gipanagan-an ug wa siya masud sa tubig. Diri ras agi kilid ang tubig. Ang iyang balay wa gyud mabanlas kay lig-on iyang gilig-onan. Og ang lig-on na tao matud pa ni Kristo kanang maminaw og magtuman sa akong mga pulong. Nakabati ba mo nga naatay project dinhi? Nakabati mo? Nya nakabati sad mo nga naa patay daghang raffle tickets. Ang pangutana, mopalit ba mo? Very good. Ang sunod pangutana, mamaligya ba mo? Kana. Kutob ra na ron July 25. Ang atong halin as of yesterday, 29,052 ka raffle tickets. Pakpakta. Kuwangan na lang tag mga 220,000 ka raffle tickets. Igbabaligya. Ang uban ang utkot ng katagan paana uy yana bahala mo diha baligya lang sugo mo na sa Ginoo mulampos bata depende mailhan man na nimo og mulampos bata ngano man matukod og mahuman nato ang atong bell tower atong bell tower karon sige patag trabaho nya di alantay giuna diri sa kuan para sa atong pista unahon na natong mga make up diha sa mga gubaon nato gubaong atop gubaon nga ceiling gubaon nga mga flooring gubaon ato lang sa gi-make upan haron inig sa ulog nato sa pista dili kayo law-ay tanawon kabantay mo diha murag ni harag hayag-hayag ang atubangan kay para
Paras gud ninyo gud mo mong party unsa may inyong buhaton. Ang inyong balay inyong limpyuhan o ang inyong naong inyong limpyuhan. Madto mo sa party ba? Ang naong bahala na ng balay usa. Oh, na ang naong sa nato dito na limpyuhan. Bell Tower, basig di na matkumpleto gyud inig pista, pero nga tong Adoration Chapel naning kamot nga mablisingan inig pista. Nya ang atong CR nga bag-o murag di pa na mahumag pista kana sang atong Bota Pomero nga Walk of Apostles murag di sa na mahuman nya di gina mahuman layo pa man kayo nya ang ato sang mga lingkuranan nga gipangandoy nga Elisa nato niya to lingkuranan di pa sa mahuman karon. Pero og inyong paliton ang mga raffle tickets karon, hotdo na inyong palit. Enough na nga mohuman aning tanan. Enough na. Mo na pakamatyan tani. Baligya pa more. Palit pa more. Unyag wa gani mo ikapalit. Hala, ibaligya ang inyong mga balay, inyong mga sakyanan. Ipalit. Haron inig-abot na gid sa saktong panahon nga mahurot na ning tanang tickets. Next year, uy, paminaw mo next year, bago na tag lingkuranan, na natay Walk of Apostles, bago na tag CR, lagi, next year lagi. Nya, mamatay mo, anak mo diri, lakaw mo dito, 12 ka apostolis mo, bendisyon ninyo Nya, labi na inigbutan dito, igtanaw sa mga apostolis, makita man na nila, nakalakra gid sa imong lungon, sa ibabaw nga, 20 ka stabs ang imong nabaligya. Ingon na mga apostol, di tani balibara na nga Sister Florence, tuan na to dito. Ambot kas Bishop Bataklan. Nipalit ba ka tong raffle ticket? Uy, si Bishop Bataklan, pinaka-faithful na mo attend dito sa kapilinya. Kaadlaw ng kapilinya, sukad pagtukod ana, hangtod karong namatay na siya. Di gina siya mo pakyas kada 13th of the month. Bisag nag-wheelchair na siya, agad siya dito. Mao na di gito balibara ni Mama Mary. Lupig tang Bishop Bataklan. Kita wa pati siguro. Mao na aron makasiguro ta palit pa more. Oy, unsaon day pagpalit? Ato lang mong pahinumduman ha. Unsaon pagpalit? Available ang atong bank account, GCash account, o ang atong kwarta padala. Sunda lang gid ang atong mga details nga atong ipakita dinhi nya. Palitan mo dinhi sa atong mga palibot og naroy daghang gasuroy-suroy. Ana lang palit. Nya ang ako sang kaning YouTube channel. Suportahin ninyo dako kay ning ikatabang sa pagsangyaw sa pulong sa Dios o sa paghatag og income sang gamay dinhi sa ato. Sige ba mo anig view, like, share? No, kani Padresiano Obod na 295,000 ka subscribers. Ginagmay pa lang na pero dako na Lisod man gay tao sa highs una og duha ka subscriber karon 295,000. Praise the Lord kay na, di ba? Sige na manindog na ta. Wala ba mo subscribe tingali? Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa iyang gugma o grasya. Busa malaumon kitang muduol kaniya ug masaligong moingon, Amahan liguna kami diha sa imong pulong. Amahan liguna kami diha sa imong pulong. Nga ang mga nangulo sa simbahan ug mga sakop niini magpuyo sa diwa sa ebanghelyo ug sa kanunay mangita sa kabubuton sa Dios diha sa matinud-anon ug sa mapaubsanong pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan liguna kami diha sa imong pulong. Nga ang mga managtiayon makakaplag og kalipay diha sa ilang pag-unong sa usag-usa ug diha sa maayong panig-ingnan nga ilang ihatag ngadto sa ilang mga anak, magampo kita sa Ginoo. Amahan liguna kami diha sa imong pulong. Nga ang mga kabatan-unan nga nagtubo diha sa mabalhinon ug makalibog nga kalibutan, makakaplag og kahulugan sa ilang kinabuhi ug sa ingon matabangan sila pagbuntog sa mga kapakyasan
magampo kita sa Ginoo. Amahan, libuna kami diha sa imong pulong. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa mga balatian, makasinati sa mahigugmaong kaayo, sa makahupayng presensya ug sa makaalin nga kalinaw sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, libuna kami diha sa imong pulong. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, libuna kami diha sa imong pulong. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, libuna kami diha sa imong pulong. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, libuna kami diha sa imong pulong. Nga ang pahulayng dayon ug ang kahayag nga walay pagkapalong, mudangat ngadto kanila nga nanag-una kanato gikan niining kinabuhia, magampo kita sa Ginoo. Amahan, libuna kami diha sa imong pulong. O Dios, mahigugmaon og maluluyong Amahan, ang kalig-on sa among pagtuo nag-agad sa imong mga pulong. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma o pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mugma sa gubauksan pusa. Kining panog, kining bilo, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa among pangaliya, ihatag na kanamo ulangit Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit
nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, labi na si Bishop Bataklan. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo hang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang ingarian, ang gahungang himayat, hangtod sa kahamburan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, na nakawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa ngalan
Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo sa imong kaluoy. Hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog nining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung kalig-on, divine strength. Nya mahitabo ra ni kung magsigig kitag paminaw, nya magsigig tag tuman sa sugo sa Ginoo, dili lang kay magsigig tag sangpit niya. So usas atong tumanonon karon mao ang pag-support nining atong fundraising na pagpamaligya o pagpamalit og raffle tickets. So daghan pa kay tag raffle tickets, 200,000 panikapin. Ato ning ibaligya kada adlaw, ato yung i-deal ang atong tickets nga atong targeton nga at least once a week makapalita og raffle ticket o makabaligya tag labing minus 5 ka raffle tickets. Kitang mga die hard ba? Unsa may tawag na to? Die hard Paris supporters, DPS. Na ha? Ingnaimon tupad na DPS ka. Die hard Paris supporters. Kamo mga online parishioners, makahatagid mo dirig tabang pinaagi sad sa pagpadala sa inyong mga inyong mga hinabang, pagpalit og raffle tickets, 200 pesos ra man ni nga inyo sang ibaligya sa inyong mga kaila. Nga padadaan na sad mo namo og mga tickets pinaagi sa online. Unsaon man ako nang gikaingon diha sa atong bank accounts, sa atong GCash accounts o sa atong kwarta padala. Sunda lang gyud ang atong detalye nga gipakita ninyo dinhi. Unya sa atong social media platforms aron makamonitor mo kanunay sa activity, sunda ning atong YouTube channel, nag-iisa ning YouTube channel nato, Padresiano Ubod. View, like, share, subscribe every day. Nya nga to sang official Facebook page mao ang San Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Iampo nato nga atong umaabot nga pista 163rd magmalampuson. Kining atong raffle tickets mausad na imutubag sa mga panginahanglan gastuhanan sa atong pista celebrations. So projects o pista maoy atimanon aning atong raffle tickets. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon